Okay, ato Kato na chika Excuse me, te. Ay, nangita ko sa mo. Usay siya nga. Hey! Dagan pre! Uy pre, nabaguhan ko si Muha ba? Sige na lang kagtambay diri. Ganahan man ko sa lugar diri pre, bugnaw ba? Bugnaw? Namay chika diha. Chika. Oo kay baluan na ba? Atik-atik dayon. Kita pare ako bito nang bangat-bangan diri. Hoy, ano sa mamudaa? Ay, naibog sa imong ate oh. Di makaingan. Patay pre, nakabalog yung bata. Tandaman yung bata Ingon, lagi pre. Nangita pa kog binta pre. Namaunahan ka na ba? Ay, dili siguro pre. Ay, kumpiyansa pre. Wala, uy, mau gani nagbantay ko diri. Baro, nagusa man mo dira. Nagkata-kata si chika diha oh. Ay, katita pads. Mo na chika. Oh, pangadto na mo dito. Ay, dili sa ko sayon. Dili pa tamang panahon sa. Ayaw na pagulatan ng tama nga panahon. Kay ang tama nga panahon, karon na. Mahalok na siya sayon. Dili mo na siya kaingon. Ay, mao na'y nakadaw sa inyo hadira kung paistoryaw. Perting kuyawa, pero sa sika, perting munguta. Tama juga sayon. Ayaw na pagulatan ng tama nga panahon. Naman, ako na lay diskarte sa inyo ha. Dali ra kay na. Sugot na pre. Wa ko'y salin ng bata Nga nang wala man kay salig. Plus friend na ako na. Saligi na pre oh. Unsa may matabang nimo sa ako sayon? Kaya na ako nga magkauyab mong buhok. Kana pre, banate. Sige. Ato sayon. Up. May para ka magdo. Dapat naipadanlo. Tanawa pre. Mangwarta man dai ni. Pila may pahat nimo sayon? Grado ka magkauyab ni? 101% magkauyab mo. Pila may pahat nimo sayon? Ay palibig mahal ha. 500. Deal or no deal? Deal na pre. Nara sayo no. Okay, ako nga doon ng chika dito ha. Okay, ato Kato na chika Okay. Excuse me, te. Ay, nangita ko sa mo ha. Kinsa man dong? Si Balo kay gusto mamisita sa mo ha. Kinsa gusto mamisita dong? Ay, wala kay labot eh. Kay siya ray gusto niya. Kinsa siya nga? Hey! Ayaw nagtingo. Okay. Kinsa din ang mga nagyaga-yaga sa kwadong? Si Barok gani no. Gusto ka, istorya. Dili ko pwede ana. Sige na, gudti. Karon raman eh. Kinsa man ang gusto makikistorya si Muha? Ambot aning bataan eh. Kinsa man na daw? Nadito sa likod ko. Ali! Bantay lang ni matohanan eh. Kaya tong bata oy. Tawto jud pre. Basig sibat na niya akong kwarta ba. Uyoy! Asa naman chika karon? Wala talang kay paingon na dire. Diyo na bata pre. Bayo na saya akong 500 pre. Unya, muunara ko sa inyo ha. Okay dog, salamat kayo. Kamo to mamisita sa kasawa? Ha? Way haha dire. Dagan pre.